Hello guys, welcome to my channel. Today we are going to Fiala Tour. Today, no? Yeah. So, magbaklas mi guys na diri murag bunyag ba. Ari nila diri himuon sa gitawag nila ni og ship shelleren. Sak mi aning kabukiran guys. Tapos based sa history sa unang panahon daw ang mga sinaunang tao diri nagapuyo. Nindot siya guys, bato nga dako kaayo nga murag nag-cover siya ba. Mao ning isa sa tourist spot diri sa amo ang lugar dapit ta. Murag baliktad pero okay ra to guys. Mao ni siya guys. O musaka na pud mi dito guys o. Saka sa kabukiran guys. Inin panagsara ta makasaka og bukid guys. Hanga kaayo guys. Aray. Mao ni siya. Mga tao diri guys kay hilig magbaktas-baktas sa bukid. Murag ako mo reklamo jud ko kay di ba yata na bisag pobreta sa Pinas pero di ba yata permanente gasaka sa bukid. Nara guys oh. Magdanan siya guys, mao na siya guys. Go first. Full ka for siktig. So, mao na siya guys. Saka sa bukid. Overlooking na dahil siya guys oh. Dito guys oh. Kita oh. Ayun libot. Kini siya guys kay blueberry ni guys oh. Mga September o October daghanan ni siya bunga. Hangak layo-layo pag yun guys. Ginoo. Ang uban kay nag-boat. Kami kay nag-karami tapos nagbaktas. Ayun, giparking na namo amo ang car sa ubos guys. Yan na guys. Oh. Para guys oh. Dagat. Ditong dapita guys oh. Itong dapita guys oh.